Hangtod karong panahona, nagsige pa gyud og paningkamot ang kalibutan sa pagtino kung tinuod ba gyud nga kadtong ginganlag Hesus nga nagpuyo sa Nazaret, nga anak ni Jose og ni Maria, nga porting pobriha, mao ba gyud ang Manluluwas. Hangtod karon gilalisan pa na. Kamo, asa man mo mopabor, nga si Hesus mao gyud ang tinuod nga Manluluwas o wapay siguro? Kinsay moingon nga si Hesus mao gyud ang Manluluwas? Taas kamot. At least 100%, di 100% rin, may wa moisas kamot. So gaduda pa. Ni simba pero gaduda pa. So labi na mo dihang mga online parishioners, otro sad mo. Usahay gani mga pari pa mismo nagduda kung si Jesus ba, kadtong anak ni Jose og ni Maria nga nagtubo didto sa Nazaret o gilansang sa krus didto sa Jerusalem o gilubong sa didto, mao ba gyud ang tinuod nga Manluluwas. Mao na gakinahanglan tag mga prueba, kana bang gitawag og unsa man naroy uso sa karon sa aning election, kanang naa daghan ba, daghang kayong fake news. Unsa toy ilang counter act ana para ma pamatud-ag fake news bag dili na? Gitawag lang fact check. Fact check, kana bang cheko nimo ang kamatuoran nya. Mo na nay mga fact checkers sa mga lain-lain nga mga partido karon. Aw sa na karon ang ato sang reliable nga prueba mao ang mga saksi, ang mga witnesses. Bisan sa husgado, bisan gani sa ako, canon lawyer man ko, mo process man mi og kanang mga application for declaration of nullity diha sa atong tribunal para sa mga minyo nga magbuwag or kanang mga pari nga magpa laicize ba, kanang magpali na lang kay motilaw lagi sa kalibutan. Ana na man na nya, ana man na sa tribunal mo agi sa atong mga canon lawyers, gakinahanglan gyapon mig mga saksi, witnesses. Karon sa unang pagbasa ni ay saksi si San Pedro ug si Juan. Nagkuyog sila. Bag-o pa lang kay nahitabo ang kamatayon ni Kristo. Nya dunay bakol nga sukad pa siyang pagkabata di gyud kalakaw, pakilimos. Unsay gigamit ni Pedro? Wa mi kwarta para ipatambal nimo, para ipa-ospital nimo or kaha ilimos nimo, wa mi. Pero hatagan ka namo sa nia namo. Unsa may naa nila? Ang ilang pagtuo ni Kristo, ang ilang kanabang conviction nga si Kristo mao gyud tinuod ang Manluluwas. Mao tong niingon din sila, "Sa ngalan ni Jesus, tindog ug lakaw." Nya nakatindog man, nakalakaw man. Unsa man na? Fact check? Unsa? Di ba? Fact check. Kaya ang gigamit ni Pedro, sa ngalan ni Jesus. Nga si Jesus nag-ingon siya, "Ang nagtuo kanako makabaton ni ining maong mosunod nga mga gahom. Sa akong ngalan makaayo mo mga masakiton, makapapahawa mo mga yawa, makasangyaw mo sa maayong balita sa akong ngalan." Yan ang pagigingon si Kristo, "Kinsa tong duha o tulo nga magkatigom sa akong ngalan, ana ako sa inyong taliwala, ug bisan unsay inyong pangayoon sa Amahan sa akong ngalan, ihatag kana kaninyo." Fact check. Di ba? Oo, na siya. So why problema sa kalibutan nga di masulbad? Why bakak sa kalibutan nga dili ma sa Tagalog pa, masupalpal? Basta gamito nato si Kristo, because niingon mas Kristo, "Ako ang dalan, ang kamatuoran." I am the way, the truth. Ano na siya truth? Unsa may kamatuoran sa simbahan? Kita ba simbahan? Isip parokya. Unsay kamatuoran nga makasulbad og problema? Nga daghan kay tang nagsimba nga parishioners. Di ba? Pilay parishioners nato dinhi? Bana-bana nato mga 25,000. Das mga bata, abot pa tingin 30. Sa ako lang ng survey-service, mga lima ka barangay nato dinhi. Mga 25,000 to 30,000 tadas mga bata. Nya, kung muhatag lang nag tag 1,000, naatay project, unya muhatag lang nag tag 1,000 kada usa. Di ba? So sa usa ka tuig ba? Tigom, hatag tag 1,000 kada usa. Ug naatay project nga mo worth og 25 million, one year, humana. Pasabot, gaan kaayo ang atong himuong proyekto kung puy anato ang kamatuoran nga kita di ay daghan ta dinhi. Kakuha mo? Ana, unya rog naay waylungon diha atong usa ka parokyano, waylungon para ikalubong or way ikabayad dito sa lubnganan nga mo worth og tagpila na kanang bayad diha sa sige, suway mo kamatay kay bawag mo presyo diha, mahal na ron kanang tagpila na ron kuan, Bro Titi, kanang diha sa nang mopalubong ka babahak ana naman ay bayad kanang nitso. Oh, murag ano eh, mananabta na to ay. Tingali mga di na mo ubos sa mga 10,000 bayronon. O di aron, kung ang imong saligan kadtong atong parokyano nga nagyaka sa yuta ang balay nga hapit gani way kaldero, hastang kaldero busluton. Ug mao to'y mamatay nga ilubong diha, wa siya 10,000. Pero tungod kay 25,000 man ta kabuok parokyano dinhi nga ni alas teritoryo parokya, ug maghatag-hatag tag bisan lang siguro og tag pila man? 100. Wa na oy. Sulbad dayon. 100 ra. Di pertinggaan na. Sa ato pa di ay kung mubati ta nga kita usa ka simbahan, way problema labi na financial nga dako kaayo para nato. Mao bitaw tong kapilinya nagkinahanglang mga 45 million para makonstruct og makonsecrate ang maong simbahan. Nisugod tagtabang dito pinaagi din sa atong parokya August 8, 2021, na consecrate April 4, 2022. Wa kaabot og one year na human ang 45 million nga panginahanglan tungod to natong tanan nga mibati nga kita usa ka simbahan. Oh, pakpakan na to ang Ginoo. Fact check nga ang simbahan di ay is powerful. Di ba? Oh, karon atong niagi na tong pista og sa atong Holy Week, nagbana-bana ta nga naatay mga 4 million nga gastuhonon ato. Nya namaligya tag slot SOS BF sa to Sanctifying Unity of San Vicente Ferrer. Ang atong tanan yung gasto niabot og dana ginis Holy Week ha, niabot og 4.2 million. Dako-dako sa tong gastuhan, 4.2 million. Ang halin nato kay 8,000 slots man to atong gibaligya para moabot og 4 million. Ang total gid natong halin tag 500 sa SOS BF as of yesterday ni nga final counting ning abot og 8,153 slots. Pa. So ang equivalent ani uban pag yung mga napagyoy ka na ganing mga extra nga mga donations nga wa moagi og slots, ang total natong nadawat nga donations and receipts og kaning mga singan ani kaning slots para sa atong pista og sa Holy Week ning abot sad og 4.5 million. Di ba? So naatay sobra nga 300,000 more or less. Unya, problema diay na, kadako atong gastuha. Ano? Pero wa man lagi ta maproblema tungod kay ni-act man ta as simbahan. So salamat natong tanan nga mibati nga simbahan ta, nga nagkahiusa ta. Nya duna tay activity pagpista, nakaingon ako tandog kay ko kanang ilang mga rally dihang tagpila ka 100,000, matandog man sila ana. Katong dinhi kunong rally sa Cebu sa Uniteam, haagas kunong luha atos mga pipila. Ako sad nakaagas pud akong luha, gatan-aw nga bisag gauwan ang ato dinhing selebrasyon pagpista, perting nindota. Pag Holy Week, perting daghanang ning kuyog sa atong katong prosesyon sa Santo Entierro, gi bubuan tag mais uwan, sige lang yung lakaw. Ano bang kalig-on sa pagbati isip simbahan? Nya kung ato ning puy-an, way bakak nga dili masulbad. Bakak man ang moingon, "Dako agud anang gastuha, unsa goy kwarta na to?" Eh, kwarta gud taon. Sige, palit-palit lang slot, palit-palit lang. Ah, sulbad oy. Oh, na siya. Among nangaguol nga human ni noon. O karon ana sa tay bag-ong padayon ta aning atong kuan, kaning atong DUPS. O ang atong DUPS aning Divine Unity, Prosperity and Satisfaction. Ah, sige na ta dihag himos ato mga proyekto diha sa grounds nya, kaning kumbinto ato na ning tukuronon. Basig karong Domingo makaproduce nako og kaning video presentation ani para makita ninyo ang iyang total gyud nga kuan og ang cost, no? Ato sang ipresentar, naa pa tay mga 51,983 slots nga wa pa mahalin. Tag 1,000 ni siya. Dinhis ato 25,000 ta, more or less. Ang atong mga online parishioners, kamong mga online parishioners, mo average po mo mga 100 or mga ibutang talag mga 50,000 pod mo. Ana, eh, conservative lang nato. Ang ni subscribe lang na siya 100 ko ano man to, 105,000 subscribers naman sa ato lang ng YouTube. Unya dito sa mga balik-balik raman na, ibutang ta lang 50,000. Unya ug mopalit nagtag sa ka-slot plus sa atong 25 dire. Oh, kaning 51 masubrahan panig mga 20,000 ka slots. Unya ug mopalit mo gikan karon kutob Hunyo, mopalit mo ko sa ka-slot, kita tanan. Inyong mga anak, inyo sang assignan, na kay anak pito ka buok, pito sad ka slot imong paliton gikan karon hantod Hunyo. Ana, no? Ako mo pasalig man sad ko nga kada semana palit man gyud og labing menos napo ka slot. Hotdon ko na akong stipend og palit og slot adi sa doy binlan sa nakong madre ginagmay. Binlan sa nakong simbahan. Pero inana ba? Kay nituo ta nga usa ta ka simbahan. Ah, ini ka month of December, wa na ipakita na nako ninyo ang finish kaning kuan project sa mas kapilinya. Wa sad kaabot og usa ka tuig, napakita na nato og nahimo nato ang usa sa pinakadakong events dinhi sa Archdiocese sa Sugbo niadtong Abril 3 ngadtos 4 nga daghan kay na blessed ato. Super blessed gyud ang mga tao, apil naming mga pari ato sa event. Kanindot hasta pagod ang mga beach resorts dito, blessed kayo, kay nga naman sige yung daghan kay tao, puno. Karon kada petsa 13, kay mao man ginatong highlighted dito ang kanimang yung 13th of the month, mao man na dito atong main devotion, alas 5 sa buntag ang misa. Grabe gyud ang tao, puno kanunay ang mga resorts dito, kanang mga balay nga abutanan, puno kanunay sa mga pilgrims nga mo check in kay mo apil sa misa. Unsa man ni siya? Makasulbad og financial need. Hastang mga habal-habal driver, aligre kay sila, siging hatod nga to, tagpila ka na ilang bayad. Ang mga ngandila, gapanon ang nagdaas kandila, siging dagandagan, siging hatag ang kandila kay mo dagkot nga kandila inig isa-isa nimo. Ang nanindag mga chichiriya, nanindag mga pamahaw, nanindag mga kuan, tuwa sa dito pagkadako sa natabang tungod lang niining maong. Kamatuoran sa pagtuo. Di ba? Mao ni ang gustos Ginoo nga kamaotang mo recognize sa kamatuoran, pero nagkinahanglan ni siya og kaning pag-ila nga usa ta kasimbahan. Mao bitaw na karon na ay kanibang problema sa Comelec ba, na ay akong kamo kita ang tingali mo ana naa mo na sa YouTube nga naanay nang reklamo nga naa say gibutaran nga presidente, wa mo gawa sa iyang baluta. Pag naman ay resibo kana inig pasok nimo ngadto sa PCOS machine, na resibo nga ihatag nimo, mura bag nipalit ka ba nya, mo gawas dito ang imong gipalit, ang mga items. Ang palit ka grocery, di ba, naa man ay mga items. Uy, wa man mo gawas ang iyang presidente. Di porte niyang reklamo. Ang usasad nga reklamo, wa sad mo gawas ang iyang senador nga gi sidan. Oh, di reklamo na pod siya. Kani duha pa lang ni kakaso, oh, murag sobra na tingin duha kaso, pero dako kay ni siyang problema. Ako, member ko o organizer ko sa CCIMPL sugod pa atong 1992. Karon ni deklarar ang atong CCIMPL nga anang minimal kayo ang atong participation dito sa kuan. Kami mag-provide man ning CCIMPL og mga watchers. Nya naa sa tay atong share, atong katong tabulation bitaw sa presinto. Nya ato tong kuhaong kopya, nya itabulate nato sa atong CCIMPL office aron makakita tag trending, ma-check ang actual nga kuan og sa atong trending nga gipang actual og count. Karon mo na problema kay inig sud anang, kay sa una manual pa man to, karon inig sud anang PCOS machine ug unsay gi-report sa PCOS machine, mao na na siya ang final. Nya unsa nimo pagkahibaw nga mao na final? Basig ang tanan nga nisud didto giusab sa PCOS machine inside kay dunay nagmanipulate. How to know the truth sama ani karong nahitabo? Muna, niingon sila, hapit ng kandidato, niingon yun, "Bantayan natin ang ating boto." Bantayan atong vote. Nya unsa ang pagbantay? Namalandong ko kaganihan ako, "Lord, you are the truth. Unsa kay paagis pagbantay ani, no?" Nga ang single vote, hapit na lang yun musyagit sa kasuko katong tuang nibutar nga, "Hain ang akong presidente." Ana ba? "Ngano wa mo labas?" Isog kay siya. Kay nga naman, personal to niya nga desisyon. That was a very, kanagyong gitawag nato bag, sana, holy and noble to niyang desisyon. Wa mo gawas, gi-erase ka usa sa PCOS machine. Perting luoya. Unya ug mo sa may mahitabo nako rog mobutar ko didto. Maingon sa niya ko, asang ako. Nya akong iwali din eh. Oo. Ako diyang iwali. Kauwaw sa atong Comelec. Gatugatugag himo aning niyang unsa na automated counting, unya defective di ay. No? Atoy nako, "Lord, unsaon man ni?" Ang Ginoo, "Nag-provide na ko ninyo og pamaagi." Nako, "Unsa man pamaagi ha?" "To fact check." Ingon ang Ginoo, "Kanang imong gidawat nga mga slots, kadaghan naman jud ka gireklamuhan didto sa kwarta padala og sa bangko. Unsa may imo dayong counter anang ilang pag-ingon di man ni makita, Pader?" Naku, moingon dayon ko, "Di amang ko'y photocopy sa resibo diya sa akong cellphone, patanawa ko no ta, Pader." Nga ila ding tan-awon dito. Igtanaw, "Ah, di ara di ang depekto, Pader. Tungod sa photocopy nga nasa akong cellphone." Mo na mo suggest ko, ambot og valid ba ni, i-require sa atong Comelec nga kinahanglan before nimo isod ang imong kaniniang singan ani baluta sa PCOS machine personally, personal ha, dili mag-sharing, imong personal didto atong imong voting booth, katong imong booth nga ikarang usa, i picture, i photocopy sa imong cellphone aron inigsod nimo didto iniggawas, kay katong usa sa nga nireklamo nawa iyang senador. Ingon di siya. Gusto kong tingnan yung aking balota na pinasok. Sa di na makuha, ma'am, kay ablihan na inig election pa. Ingon siya, "Unya, nganong wa naman siya?" "Wa na kita mahimo ana, ma'am. Pero imo tong gi-photocopy, ana, inigawas sa resibo, wa dito ang imong kandidato." Moingon din, "Wa man lagi ni." Isa, "Oy, mao man to adto." "Dara akong gipicturan. Before ko ni so diha akong gipicturan, naa ang ballot serial number, nang imo nga, nang imong signature. Imong picturan." Nya inigso dito, mo reklamo pa sila, diha dayon, imo dayong ma-check. Unya kung moingon sila nga di pa ni nato ma-deal karon, i-count na siya. Nya kamong tanang partido sa mga partido sa kanang lain partido ba? Gikan atong inyong gi-screenshot nga oh, gi-screenshot ba na gi photocopy nga mga balota sa inyong mga kauban, paghimo na mo og counting trending. Ana, kita sad sa simbahan, ala magdasad ta ngadtog awa di tay ato eh. Ano na, di na lang ta dinhi, di na lang ta magtuga-tuga kana mga partido kay interesado man kay sila ana. Pero ako sa akong bahin, ako ginang picturean because that is my right to keep a photocopy of my katong kuan, katong akong balota aron inigawas sa resibo, i-check nako kung nakita ba tanan nga akong gibutaran. Way makalalis ana, bisan pagkinsang abogadoha sa Comelec, di mo makalalis nako nga akong picturean ang akong balota before nako isulod. Ug mo na itong buhaton aron way magmahay nga mga kandidato kay dagko kay ni sila gasto karon. Maluoy intawon ta nila. Unya usbon lang sa kanang PCOS machine tungod sa iyang depektuso nga machine. Luoy kay no? Mo na ingos Kristo kanang inyong cellphone nga sige lang mong tan-aw dihag porn, imo lang nang i-text sa imong kabit o sa imong ka-textmate. Gamita na lang nas tinarong haron makasuporta na nga ang imong gibutaran tinuod yung giihap didto sa Comelec. Og ang Comelec sad maka-fact check pod sila kung pananglitan dunay reklamo usa na ni ana ang ilang mga photocopies nga naa sa cellphone. Fact check na siya. Ah, di ba? Ako lang ning gisuggest kay mao sa ni inspiration sa Ginoo nako to help nga dili kayo madaya, dili matikas ug dili ni mahimong way nada ang atong eleksyon karon. Kay grabe baya kayo. Nya naa naman ginang social media, gamiton tanan aron to know and to keep and to project the truth, not the fake news or fake result. Murag maura man tingali ito, manindog na tayo.